sa daplin sa Lake Danao. Tawag gini yung sorry, ang makusdang sagot na tinugdan sa among pagpanginabuhi. Hinungdan sa panginabuhian ng makahatag sa inabawaan mga kalinangan. Para makakaon, Alang sa inyong at panginahanglan. Siyempre, mas masaya naman niya! Eh, hindi ang sabihan sa among kinahuli. Sigurado kita, malawas kini. Bisan sa batang palit sa banig. Sa'yo pwede nilimpyuhan o ibuhat na dyan sa init aron malimpyo. May mga babae na napanggol ni anong dahon sa gabi. Dali, atong pasulungon ani atong mga dalangkan. Nagama si Soli-Soli. Sa tayo, kanindot sa kalo magama si Soli-Soli. Hayahay ug bugnaw sa ulo, apan nakahatag og proteksyon sa init ug kasuwaw sa palibot. Four, three, two, one, and 1 and 2. It's it, Valiant, and it's off.